Namingaw gayud ang mga dayan-dayan sa Pasko, ilabi na ang Christmas Village nga sagad makita sa mga malls ug adunay uban sa pribadong mga panimay. Makapagaan kini sa pamati ug makalipay sa kasing-kasing. Sa usa ka panimay dito sa Dakbayan sa Tagbilaran sa Bohol, makapawaw gayud ang ilang dayan-dayan sa Pasko. Ato kining sud-ungon pinaagi ni ining report. Merry Christmas! Welcome to my home. Kinsa ang dili mapawaw sa namungingi nga mga Santa Claus item ug mapahinganghang nga Christmas village nining usa ka bay sa Tagbilaran City, Bohol. Kini na ang ilang gitawag nga the most Christmassy place. Sa bisan asang suok sa bay sa pamilya Lim, halos na puno sa mga Santa Claus item gikan sa gagmayng gidakon o miniature hangtod sa human size nga Santa Claus. Kapin sa 500 ka Santa Claus items ang collection sa negosyanteng si Mrs. Mira Lim nga napunan pagyud kada tuig. Gikan sa sala, sa kwarto, sa kusina, halos na puno sa mga Santa Claus o gumang Christmas decors. Ug dili kay kana lang gawa sa snowman o giant Santa Claus, makadanisab sa atensyon ang iyang Christmas village. I started collecting my Santa Claus collection long time ago. I think it's more than 15 years. I started only, I think, more than 20. Then, every year I will add some of the Santa Claus I will buy. Nahimo na kining stress reliever o gibati ug di matukib nga kalipay si Mrs. Lim. Makes me happy. And some of the parents of my friends, their grandchildren here to see my Christmas decor. Apan matod niya, dili sayon ang pag-andam niini kay miabot og 3 ka buwan usa kini nahuman. Sa miaging 2 ka tuig dili bukas sa mga tawo ang iyang Christmas decor gumikan sa pandemya. Apan karong tuiga bukas na kini sa mga gustong makakita hangtod na sa Chinese New Year. Moong nahingangha ang mga bibisita sa bahay ni Lim nga nakakita sa iyang mga collection. This decoration reminds us that Christmas is not just for children but also for adults. Uban ni Clans Gabutin, Chala Valiana, Balitang Bisdak.